Hala! Hello! Perting pag-ulan. Magluto ko binignet. Magluto binignet. Magkuan ko. Magbunot og lubi. Wait a minute. Hala, kabati na og dagway. Magbunot ko og lubi, guys. Kaya magkagud og lubi. This is how to bunot lubi. Hugawa, oy. Oh. My gosh. Kagahi. Kagahi. This is how you bunot. Saan pagkuha? Okay? Unhusk coconut. Unhusk coconut. Yeah. Bukon siya. Ha, gaulan. It's too dark. It's fogging. Fog. Oh, look at the uy, masamad ka. Nagpag siya mga amiga, amigo. Tanawang among bukid. It's fogging. Oh, fogging. Nagabon. Well, buak lubi. Oh. Uh-oh. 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 This is how to cut the coconut fruit. Oh. Oh. Charot. It's so easy. Magkagod na taog lubi kay human nagbuak like this. Moni ang kinabuhi sa bukid. Kinsay makarelate? Who can relate? Lingkod, di ka makita. Oh, gapuha mong bibi Sige, nagkaon na ka. Sige, inom ni mo. Nagkaon na ka.
Ay, kutuslo ka ng baba. O sa ginom ni mo? Sa imong ginom? Ah, Coke? Ganahan di kag Coke? Asay lami. Coke, Royal. Ha? Ay, why? Hello, it's raining. Wala ka, kusog sa ulan. Hang, tapos. Sayon na kayo pagkagod sa lobby. Tandang. Sine. Ha? Grabe ang ulan. Basta. Ha? Grabe oh. Pwede kusuga sa ulan. Oh, kusog ulan. Magpinit-nit na kay kusog ulan. No, tanawang ulan oh. Guys. Ay, ganda. Yes, dog. Ano? Oh, ah. Ah, laylay man di ay magkagod. Tarang. Dan. Ah, muna ni akong kinagot guys. Muna ni akong lobby. See you to my next vlog. Bye-bye.